Hello guys, majong buntag, majong hapon, majong gabi natong tanan guys. So, salamat kaadto sa Ginoo guys nga gimatapatag sa Dios. So nagluto ko sa ubi ko guys kay naalagi nag-order. Salamat kaadto sa pabalik-balik order siguro ka 10 times na siyang palit sa ubi ko guys. Unsa guys, salamat sa Ginoo guys na human ra jud ko. Salamat kaadto sa nag-order dani. So nakahimo ko og 8 katab. So sa katab guys i-deliver na ni Papa Edi. So kaning tulo ako mo deliver dani guys kay dana masamuhang silingan kasi Ate Ivy. So, salamat kaadto sa nag-order guys. Salamat kaadto sa mga pabalik-balik. Kanang lamian sila sa akong biko. Manang magbalik-balik sila og order. So tara guys, so anong nindota Ate Ivy, mo ni akong gipangita nga ingani. Jadi ni siya sa ulag yuta di wa naman jud ko. Kadto kay pareha mo to sa ko ang gud to. Dagi mo ha. Kani siya daghan kay mi adto sa buhon ani. Kani daghan kay mi sa buhon nga ana. Ay nay usa didto nga wala ka. Green siya, dili siya pareha nga ani ba? Tanaw tambok. Tambok kay siya Tambok kay siya Kani musanga man ni siya Ang dere niya kung ditangtang. Wala sa ibetare. Ang dere. Kani siya. Tulips. Ang dere ni. Gibali anta nimo. Ha? Imo gibali. Kay muturok ra ba sa kani? Ako gali putol-putulon ra gani ako na ipang tugsok-tugsok. Giputol-putol na ko ba para budaghan ba? Tong ihang ugat niya. Dili siya ugat, imo siyang putlon jud sa kana niya. Tugsok nimo, tugsok. Mamidag ako usara na kabuo pero budaghan. Basta yan mo sana siya. Kanya ko may pilat na ako sa una tanawa. Dili siya kapadayon ug Dili kuan na siya. Anas init siya, dili sa pwedeng sige buuan malata. wala na ako sige bubang gaulan man. Ako dito kita nung lati daday, wa na ko bubuy ning kuan jud siya. Ning tambok sa matanan. Ako kasi ang gi-design. Sige ka na ko dito nag-deliver sa ilata ibiog ganang bikon. Tanawa guys So mo ni jay ahus. So ano sang gituzog tanom dani guys kay kuan gipakatay dani sa pusti kay kuan kanang mo ni jay gipatanom sa agriculture kanais ka jo. Sabay tawag na sinyo ha basta sa muas buhol. Ahus ni siya pwede ni siyang ibutang sa humba sa nangka bitaw. Na ako daghang gitanom dari guys na ang gipalibutan dari nawa kapag gima kuani para mulabong sa daring dapitan nindot na sa tanawon kay nasa buwak kana pa na siyang kuanon kanang utrunon pa na ng sikwa kaso lang na pa may mga bunga gud di pa nato pwedeng patin ba salamat ka sa nag-order og biko sa kanil guys ganahan ba na ko nani katupod puti diba humot ka doon ni siyang ahos-ahos panglaban ni siya sa kuan lagi kuno sa mani gipatanom lagi sa agriculture kay muhadlok kuno dani ag mga has nga bitin bitaw mga has mahadlok na kay mabahuan ba. So dahil na punta guys kay busy siguro dari duha ka si Nicole. Hello ma'am B, nag general cleaning si Nicole. Gikuan niya kanang alis dani og kuan to gilis dan niya gilis dan gilabahan niya kurtina nya gitrapuhay wa bintana rambutan na bata. Mambin kuha ni siya ka nang kuha ni siya mabintana. Hello guys, majungad na guys gikan na ko nag-deliver ubi ko dito po ko sa wala ko nag kuan guys kay deliver ko sa biko nya human labta na sila dari ba nang limpyo sila kusina ni Mambi. So kusina ni Mambi ni salamat ikaw Mambi. Nagilabhan ni Nicole kortina. Man gipapuhan niya ng Kasabaan dito kuno ta. Salamat din sa Ginoo kay kuan nga blessing nga ihatag sa Ginoo. Amo ni siyang butangan og kuan kanang temporary nga mantil. Nagirapan ba yan? Hindi mo nga ipanghatag lang eh. Bis at dari og si kuan na ko'y bagong ipangtanom diha guys nga kuan sili. Kaya nakag kuan ni siya kanang nakagtabang na sa mga silihan ni kanang siling espada. Yan na naghang saging guys nga puhon makakita mo na nakarantaasan na kadyo nga bunga ana. Hala laki man dai ni siya. Laki. Dira di Lagi adi Wa man guni makit
Yung tabunan. Naligaw dito abot sa babaw mo gud sa oh. Sa atong i-harvest kay sayang pud mautan nato dito marinda ba. Ang dad na. Sa juta oh. Sa juta. I-trim na niya. Nag-asradyo oh. Na ako yung mga battle na nasantam na og alugbati. Ay guys, anang bisag gabiing dako na guys na ay magpa-deliver. Kuan 5 ka choco ug 5 ka avocado. Kaniha nag-deliver pud ka pa kasi imong giatdan pa. Si Margie. Sige na dili na kay gusto na sila mukaon. Papaidi guys ja. Nanapod guys deliver na pud siya. Alas 7 na sa gabi pero ngaon pa jud sila yung tao. There's customer na naman. Balik 50 na pud. Balik 50. Mahurot na nato nga iskindi. Let's go guys. Himo na dito usab na kay mahurot naman na. So na guys ang hanggitan ng mga bumbil guys na ni mga sanga-sanga. Kanila mang duha kay murag wa man siya mo kani asa ko nang ibton ita na magbalik. Kuha na siya kanang kulay puti. Ganahan ko da ng puti nga kuan. Padung ni ko dito speakers guys kay kuan. Daghang kadto ko gibuhat dadto. Kanang kuan kay maabot ang amo nga next week maabot ang amo. Ang pino na siya guys nga kuan. Hindi ko to speakers kanang ako nag video dadto guys kay ang cellphone lubat dala hanggi balhin siya gamay okay. Salingsing man ni siya na man sang giputdan. Kani siya kay daghan kadug sanga na. Hana sang gitujo og markot kay sa para mo daghan sing sanga para nindot siya og daghan kadug sing sanga. Pero balhinan pala na siya sa kaang dako kanang puti. Gamaro to guys kanang gikan ko dito sa ang amo na ko nagdag cellphone dadto kay kuan ang gi-charge ang cellphone. Hoy Pedro, musta man ikaw? Si Pedro nakipakaon eh. Ipakaon si Pedro nak. Hala, dada sa pakaon bi. Ang bibi dada bi. Kaon Pedro. Musta diha mambi nara ko diri o Pedro. Siya may naghatag dani ugan si mambi Pedro. Shout out day ko diha ni Mambitani. Salamat kadyo Mambitani sa tanan nga himuhang paglab na ko Mambitani. Labang ko ni Mambitani. Tor imong tubig dito. Kuno. Di pa mo gulo sa pwede na tang-tangon ning kuan good. Di na ihang balhinon nun oh. Pagtanong balhinon na siya. Kaso lang init pa na balhinon na siya. May manok dito ng akha. Isa man na may kuanda ni ha. Daghan kadyo ko hipasunan dahil di pa pwede ko magkuano. Guys kadyo buwak. Di pa na mapatay lagi ning kuan ba kay kaning ang siko ba kay na pa man sige pa magpamunga na. Mag-harvest ko ganiha dito guys. Hindi ako jud usay man gud na to mabantayan bitaw nga napay. Di pa jud siya kuan ba mahurot-hurot og kuan sige pa jud isag pamunga. Ang tanglad diha oh. Ug kuan is diha oh sangig. Kay kuan ba mog sangig guys. Kana bitaw humot kaadto nga pwede pang butang sa humba po sa nangka ana sangig kani si Jal manurok ra ni si Jal kani yung mga liso yung mga sabwag diha oh manurok na naghan ra na si Jal na nagsaba lag himo bangka guys so mag-edit sa tarong guys daghang kayong salamat ninyong tanan guys sa inyohang walang sawang pagkuan dalit ko upload karon kay kuan paway sa kugahapon wala ko naka kuan kay gikan lagi ko nagbiko wala ko naka edit
General cleaning di si Nicole. So nice ka so guys. Ang gibutang gi alis na ba to tong kuan guys kanina pa ang gibutang na. Kay kuan tawag dito puli-puli ba para di siya ma daot guys ug tanom nato di madaot ug nay matay ba sa kanang pirmira sa sud. Nja kuan ganang gipang trabuhan ni jag mga bintana ba nagilaban ni jag kurtina mga kari pod ang gibutang ko dari na agdari kuan na siya kanang gibutang na. Salamat ka Mambi, salamat sa imong kuan kanang diyan na si Mambi na ning palit na sa kurtina kanang i-order na niya sa Shopee. Salamat ka Mambi, salamat sa imong pag-love namo kanunay. Guys, ang gitapad po ning duha ning atihang malay mo ito ang nagdaas ang swerte guys bitaw. Nasa pagkugi ra jud ang patong swerte. Kailangan magkugi ta. Balag magkabali-bali ni atong kamot guys basta magkugi tag kuan. Dari pud ang gibutang na. Kani isa dagto na nagibutang sa gilid ja maigo man ni kuan ang sa nang gitungtong kay basig matandeg ning kuan ba kani. Kuan ba ni siya kani snake plant po ni siya nga kuan. Sa tawag ko nimo ni kuan mambitani kay ganahan po siya gingani mga snake plant huwag lamang kog mga kaang ba para kanang dako-dako nga kaang para dato na ibutang atbang sa po kanang CR. So mo to guys, thank you for watching. I love you, amping ampo tanan.